Good day everyone and welcome to Math Tutu channel! So previously in our video tutorial, so atong nahibaluan paunsa mag-add og mga dagko nga numbers. So for this video tutorial, ato na sang pagatun-an on how are we going to subtract multi-digit numbers. So let's get started. So, when we are going to subtract numbers, kung single-digit numbers lang, dali ra para sa nato o para sa atong mga estudyante, no? Sa mga beginners. So, for instance, natay 7 minus 4. So, dali ra kayo, makabalo din ta nga, kani, this is just equal to 3. Okay? And, one more thing nga ato ang paghinumduman when we are going to subtract numbers, nga, diri sa subtraction, ang order importante kaayo. Unlike dito sa atong addition, pwede no nga magka-interchange ang placement sa number. I mean, ang order sa number, no? Pwede siya magkabali-bali because the sum is always the same. Pero sa subtraction, importante kaayo nga kung unsa ang una nga numero or kung unsa ang atong minuend, mao ti una natong masulat in any manner, pwede kani sa pure mathematical sentence or in vertical manner, and then maulahi si subtrahend. So again, the order matters. So let us recall the place value of a number. So example, we have 376. 6 is in ones place, 7 is in tens place, and 3 is in hundreds place. So, unsa may buot pa sa buot ani? Now, in 376, aduna kay unom ka ones, 7 ka tens, and 3 ka hundreds. So, importante kay ni kay kani nga concept ato aning gamiton later on. So, for example, we have 376 minus 124. So again, sa addition nato atong mang i-rewrite ang atong mga numero into vertical manner. So the same with subtraction, no? Ato siyang i-rewrite into vertical manner. Pero importante kaay nga kung unsa ang atong minuend mao ang naa sa ato ang taas. So in this case, 376. So we will write 376 minus 124 and then equal. So again, we have the horizontal line, that means equals. Ang ubos ana nga number mo ang atong gitawag nga answer. So, let's start now. So, atong i-check kung nagtungod ba ang place value sa digit sa mga numero. So, we have 6 and 4 for ones place, okay ra? And then 7 and 2 for tens, 3 and 1 for hundreds. So, let us subtract, no? Magsugod ta og subtract gikan sa taas nga numero hantod sa ubos. So, we have 6 minus 4. Okay, 6 minus 4 is just equal to 2. So, ato pong ibutang ang difference tungod pod sa numero nga katong atong gi-subtract. And then, proceed ta sa second nga column. We have 7 minus 2 is just equal to 5. Very good. And then, we have 3 minus 1. Okay, 3 minus 1 is just equal to 2. So therefore, 376 minus 124 is equal to 252. Very good. Okay, so let us have another example. Okay, subtract 678 from 2,292. Again, now, so let us analyze the statements. Ako nang giingon ganina nga, kung mathematical expression na ang hatag, ang gihatag, atong lantawon ang una nga number, no? Nga mao ang minuend. In this case, though una na mention si 678 kay ni 2,292, pero atong analyze ang sentence. Yun na siya nga, subtract 678. Now, take note of the word from, no? From, gikan. Subot pa sabot, unahon na ito pagsulat si 2,292 kay ni 678. So, we have 2,292 minus 678. That is equal. Okay, so atong i-check kung nagtungod ba nga ang place value sa kada numero. So we have ones, tens, hundreds, and 1,000s. Okay, good, na? So nagtungod ra. So let's start to subtract from rightmost number and then to the leftmost number. So in this case, we have 2 minus 8 na 2 minus 8. Take note ha nga ang number
nga 2 is smaller than 8, di ba? Oh, klaro po na no, mas gamay si 2 kay ni 8. So, pwede ba ta nga makahulam og dako nga agikan sa gamay? Pwede ba? So, sa mathematical expression, we call it cannot be, no? So, dili na siya pwede. So, unsa may atong buhaton kung ma-short ganita? Manghulam. Yes, manghulam ta. Asa man ta manghulam? Dito sa atong silingan. Okay, so in this case, diri ta mo lang taw sa silingan nito. Dito ta niya manghulam. So kinsa may silingan nito? So we have 9, di ba? So manghulam ta ni 9. Okay, so do not forget that 9 is in tens place. Bot pasabot na akay siyam kapulo. So, para pwede na itong ikuha si 8 dito nito, atong dungagan no, manghulam ta og usa ka 10 ni 9, no? So, kung manghulam tag isa ka 10, aton na siyang idugang dito nito. So, kung naay 10, atong idugang nito para mahimo siyang 12 and then pwede na nato siyang isubtract. Okay? So, kung manghulam ta og isa ni 9, unsa may mahitabo ni 9? Of course, mahimo na siyang 8 na lang kay kuhaan man natog isa. Sa ako nag-ingon, ang 1 atong idugang dito nito. So, basically, mura nagkuha imong gibalhin dito pero ang bot pasabutan na nagkuha kag isa ka 10, imong gidugang dito nito mo nang nahimo siyang 12. Okay? Pero para bas dali sabton sa atong mga bata ni, nagkuha lang og 1 og imong gidugang dito sa pika, so mo nang nahimong 12. So now we can subtract 12 and 8. So, what is 12 minus 8? That is just equal to 4. Okay, very good. Now, kasi 9 kay atong manggikuhaan, dili na nato to pwede gamiton, no? Sa pag-subtract sa second column. Atong gamiton ang katong bag-o na nga number. So, in this case, we have 8. Okay? So, 8 minus 7 is equal to 1. Very good. Now, let us proceed to the next column. We have 2 minus 6. Now, as you can see, 2 na pod ang nasa taas, no? Mas gamay kaysa diri sa imong ubos. So, unsa may atong buhaton? Manghulam na pod ta sa atong silingan. So, kinsa may silingan nito nga sa wala nga part? So, we have 2. So, dili na ka pwede manghulam dito ni 9, ha? O ni 8. Manghulam kasi imong silingan every left part sa imong number. So, si 2, manghulam ta og 1 diri sa isa ka number, which is 2 para idugang nato dito sa pikas. So, 2 now will become 1 and then we have 12 now for that column. So, 12 minus 6, that is equal to 6. Okay? So, sa last column, as you can see, we have 1. And take note, di ba, bakante ang iyang ilalim, no? So, wala kay number din ha. So, that is understood nga 0 na siya din ha. But 1 minus 0 or ang isa kuhaan og wala. So, unsa may mahitabo? O wala ra gihapon. So, we will just bring down 1. Now, the difference is 1,614. So, therefore, 2,292 minus 678 is equal to 1,614. Okay, very good. So, let us try another one. Okay, good job. So, we have 4,004 minus 317. So, again, we will rewrite this into vertical manner. So, mag-una si 4,004 minus 317. Okay, make sure nga nagtungod ang place value, no? And you have equal sign. Now, so, we'll start with the ones place. So, we have 4 minus 7. So, 4 minus 7. But as you can see, no, mas gamay si 4 kay ni 7. So, pwede ba masubtract? Dili, no? So, unsa may itong buhatan? Manghulam ta sa itong silingan. But as you can see, unsa may silingan ni 4? Di ba kay 0? Pwede ba ta makahulam ni 0? Dili ta pwede makahulam ni 0 kay wala man po siya, di ba? So, mulan ta na po ta sa sunod nga silingan. Unsa may silingan ni 0? 0 ra gihapon. So, makahulam ba ta ani ni 0? Dili gihapon kay 0 man siya. So, lantaw na puta sa sunod nga silingan. So, which is 4. Na karon pwede na takahulam ani. But take note ha, dili ka dito ka ni 4 mo ambak, but you will carry the entire digit nga imuhang giagian. So, in this case, we have 400. The entire 400. Dirita muhulam og isa ni 400. Now, kung si 400, kuhaan na tog isa, mahimo na siyang 399 karon. O ang isa atong gidugang dito ni 4 para nahimo na siyang 14 karon. Now, since nahimo na siyang 14, so 14 minus 7, that is just equal to 7.
7. So again, in this case, ang katong bag-o na nga number ang imuhang gamiton. So we have now 9 minus 1 is equal to 8. And then proceed to the next column. We have 9 minus 3, that is equal to 6. So again, sa last column, wala man kay number tungod ni 3, diba? So you will just bring down 3. So we have now 3,687 as the difference. So 4,004 minus 317 is equal to 3,687. Okay, yay! We got it right. So always remember that when you are going to subtract and then sa number nga ang imong i-subtract, dili ka pwede makasubtract tungod kay gamay ang number. So and it happened nga ang imo ang hulman nga numero is 0, so imong lantawan tong number no nga tapad niya nga pwede ka nga makahulam. So in this case we have 603 minus 27, so diri ka manghulam ni 60. So kung imo nang kuhaan og isa mahimo na siyang 59 ug idugang nimo dito ni 3, so you have now 13 minus 7, so pwede na. Okay, another example, we have 1,302 minus 145. So 2 minus 5 cannot be man, no? So diri ka manghulam sa silingan. And take note, 0 man imong silingan. So basically muhulam jud ka ni 30. Muhulam kag isa ni 30. So 30 minus 1, you have 29. So idugang ang isa dito ni 2. So you have now 12 minus 5. Okay? So, let us practice kung nasabtan ba jud ang ato ang tutorial karon adlaw. So sa mga ginikanan, no, kindly guide your children, o daghan mga na diha, o atong gayron atong mga anak, no, while watching this video, kay importante man pud kaayo nga napoy maka-explain gyud nila, kay ug nasa lipong tala di man ko makatubag dihang akto ha, so naa gyud dapat maka-explain nila kung ano. Okay, so please guide your children. So let us have number 1, 787 minus 569. Okay, what is the difference? Second, 3,045 minus 1,254. Okay, I hope you get it. So just comment your answer below, and I am very happy that one of our client have posted the output, no, sa iyang anak dito. Gi-post niya ang output. Yan giansiran ang mga exercise nga ako ang gihata during sa video tutorial, and I'm very very happy knowing nga naay estudyante nga sa ingon anak pakalingod sa iya ang buot, interesado na siya sa mathematics. So parents, motivate your children, no, dili kay atong ipa-feel sa atong mga bata na lisod jud ng math, dali ra ang math basta kay naalay maka-guide nila. So trust me, believe me, kaya kayo sa atong mga kabataan nga ma-in love sa math basta kay ma-motivate og naalay suporta labaw sa tanan gikan sa ila ang ginikanan. So okay, so I hope that you learned something today. Happy learning everyone. God bless. Keep safe, and I'll see you on our next video tutorial. Bye.